Salmo Kapitulo 139. Ang hingpit nga kahibalo ug pagatiman sa Dios. O Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila kagayud kanako. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihunahuna bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng udaan sa akong isulti. Anaa ka, libot ka nako sa bisan diing dapit, gipanalipdan mo ako sa imong gahom. Kay bulungan ang imong kahibalo, may tungod ka nako. Dili ko kini matugkad, asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kung masaka ako sa langit, atuwa ka dito. Kung muhigda ako dito sa kalibutan sa mga patay, atuwa ka usab dito. Kung mulupad ako ngadto sa silangan, o mupuyo sa kinalayuang dapit sa kasadpan, atuwa ka dito aron pagtultol kanako. Atuwa ka dito aron pagtabang kanako. Mahimo nga hangyuon ko ang kangitngit sa pagtabon kanako o ang kahayag nga naglibot kanako nga mahimo untang kangitngit. Apan bisan ang kangitngit dili ngitngit alang kanimo ug ang gabi sa makahayag sa adlaw. Ang kangitngit ug ang kahayag managsamas ra alang kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas, ikaw ang nag-umol kanako sa tasbakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan ug kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma sa paniini, nga giayo pag sumpay-sumpay diha sa bakan sa akong inahan. Sa dihang nagtubo ako didto sa tago, nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimuso. Ang tagal sa panahong alang kanako, nasulat na sa imong basahon, bisan sa wala pa kini magsugod. Pagkalisod tugkaran sa imong mga una-una o Dios, pagkadaghan gayud niini. Kun iphon ko kini, daghan pa kini kaysa balas. Kun mumata ako uban, gihapon ako kanimo. Pagka maayo unta o Dios, napatyon mo ang mga dautan. Pagka maayo unta nga dili na ako samukon sa mga taong bangis. Nagsulti silang dautan batok kanimo o gipasipad-an nila ang imong ngalan. Gika silagan ko pag-ayo o Ginoo kadtong nasilag kanimo. Gidumtan ko pag-ayo kadtong misukol kanimo, walay sukod ang akong kasilag kanila. Giisip ko sila nga akong mga kaaway. Susiya ako o Dios, o sutaa ang akong kasing-kasing. Sulayi ako o sutaa ang akong mga hunahuna. Tanawa kun aduna bay daotang butang dinhi kanako og tultuli ako sa dalan nga walay katapusan.